Dara at diri ato ning tanawon ang piniday Ginoo. Ako ang buhi, namatay ako apan tanawa. Buhi ako og dili na gayud mamatay. Sa piniday Ginoo nya ni konklusyon ang mga CFD Sambuanga nga usanay ka kuan giproba nilang God died literal. Asa mo nasulat ining God died literal nga wa magin masuwat sa piniday 1:17-18. Sa ato pa usa ka bakak nga ipahayag sa ni Brad Teodoro CFD Sambuanga nga wa gyud nabasa kay akong pangutana, nasulat ba tugas tinuod? Nasulat ba ang God died literal, ang Diyos namatay literal sa piniday 1:17-18? Wa misya mingom siyang naa, pero kana day ningon nga ako namatay. O ang unsa man pasabot mo Brad Ewede, ang tubag na si Kristo namatay. Pasabot kining Kristo both human and divine. Mao na mga kaigsunan. Sumuna Brad Edel. Matod pa ni Jesus. Siyang pagka-Jesus, siyang pagkatao. Ako ang buhi. Namatay ako. Siyang pagkatao ni. Apan tanawa, buhi ako, di nagyod mamatay. Sa pagkabanhaw na niya, ganyan niya si Kristo, puyo siyang kugalingon na lawas. Sa wa pang banhaw, itong mamatay gihapon yung mga Diyos. Wa, Pagkatao man namatay. ang tao ra. Oh. Muna kitang tao, labig, watak himot isa Diyos, mamatay ta. Unya kung ang Ginoo mingon di ka banhawon, naabadilin di mo banhaw siya. So, klaro gyud Edel nga kanang manudlo ang Diyos namatay literal sayop, dakong sayop. Sayop. Wa na sa Biblia supak sa dugma, supak sa kamaturan. Di Paul teaching na kanang the divinity of Christ ang pagka-Diyos ni Kristo sa ka the basic or the fundamental doctrine of the Roman Catholic Church. Tinood na. Oh. So kanang mga kuan sipde buhi Diyos nga buhi kanunay. Nag-alagad kita sa buhi nga Diyos, Hebreo 9:14. Sige alagaran to? Sa buhing Diyos. Wa ta mag-alaga sa namatay ang Diyos literal, mo'y alagaran. Kay ang tao sama ni Jesus tao siya, namatay siya. Isip tao. Isip Dios nga siya apo man sa Diyos nga mahan, nga mo'y amahan sa Diyos nga amahan. Kanan, siga na inyong mata. Kanang ang amahan. Karang Edel nga kuan mo kining gabi na niya na yung mga kuan mo gamit mo mga orasyon o kini mga pamulong nimo. So unsa may mga kay uban interesting kini mga orasyon ko, kining orasyon meaning prayer may pagampo ba. Sa ato pa Latin usay di ka muli natin paggamit sa mga orasyon. Okay. Ako orasyon di ko gamit Latin. Kaya ingon mo ng Hapon din di mong tuo ng mga puti ng Latin di sila rutlan. Puti mga Amerikano din ha. O ganun puti pa sila. Ilang sanina, ilang ko puros puti. Iko, bueno di okay ko ana di sila tuo pero orasyon sa Dios nga mo'y amahan sa Dios nga amahan. Saban, tuo sila dili kay rasyonan ko sila. Ingon kong Hapon, ilang pa kay basig managa na sila. So ako, huwag ko'y pagtuo na nila. Kaya ano man. Kay, Kung mutuo ta Brad Edel, makuan na tong pagtuo. Ngunang pagtuo na to angad do sa Dios nga labi mga buhi. Mutuo ako. Sampit ko ni Jesus. Help me. I trust in you. I believe in you in my heart. Yan ay orasyon. Fimi darimbit autim tigis. Ya kanang Dios namatay literal sang pito na mutabang na wa nay gahom ng Dios sa Brad Edel kay ang Dios nga mamatay wa nay gahom kay God died literal, but mo sabot literal. Litra por litra namatay ang Dios. Sa to pa wa nay gahom Dios kay namatay man.
So may magkapambit na. Ang Dios nga amahan dili o matay. Wa man ta magiskot sa Dios Aman si ikadawang persona sa Santissima Trinidad nga nanudo sila nga God died literal, divine person died literal. Sa ato pa kay kanang panudlo kay ang Dios buhi man kanunay, sumpaki gina panudlo sa simbahan Katoliko Romano kay ang Dios espiritu niya, ang Dios dili mamatay. Oh. Nya karon mingon sa namatay literal. Sa ato ba literal pro literal namatay ang Dios. Una. Unsaan to pagsampit pag-ampo nila epektibo ba brother dili o dili? Kana sa mas pananglit sa panalangin sa Dios nga amahan nga mo'y amahan sa Dios nga amahan. Gipananglingan niya Santa Maria. Ningon siya pagsulti. Kanang unang I, uyo. Muna ako ana. Ang litra nga mabukam umali. Iksara, Espiritu Diyos. Ang litra nga ibay, imay, iluim lamurok milam, igutak, ispatak, Espiritu Diyos. Ang litra nga ay mo kanang litrahan ibutang ko sa anak kong birhen. Gahom ka na sa to ka personas, itatim, uratsik, urkok, iri sumad, iri murim, iri murumrum, rumarat laom, ampi, mibil, gayin, iso. Tagakwak-kwak na din. Sobra Sobra ba? Taga kawakwak, lain ang pulungan. De. Kunya ang litra nga mo ka nang disakyan akong hangin nga espiritu. Nabi sa asa ko, dali na ko kayong sa kaminuto to anak ko. Nilias Kerben. Nya ang iyo pur kamitam sa at maratlaom mitim sa tatmat. Ako ang Yahweh sa kabang bulawan sa anak kong birhen. Mo ka na ang uyo nga ako. Mo ka na siya. Unya ang laing uyo mo kay ibinisyon ko sa Kristus is tiin. Santissimam. Santissimam mo ka na Santa Maria nga labing gamahalan kayo nga babay si Santa Maria nga Birhen. Dagan ang mga utang espiritu si Santa Maria nga Birhen kay naaman niya ang gahom. Lakay aro kalib. Brad ang ebanghelyo day ako man kita nang usab sa Marcos 8:1. Oh. Gipakaon ni Jesus ang 4,000 ka mga tao. Sa ato pa sa lain na usab nga higayon may dakong panon sa mga tao nga nakatapok ba? Oh. Wala sila pagkaon busa gipaduol ni Jesus kaniya ang iyang mga tinunan o giingnan. Naluoy ako nining mga tawhana kay tulo na karon kaadlaw nga mikuyog sila nga kanako nga wala pa sila nakaon. Kung papaulion ko sila nga walay kaon, basig makuyapan ni sila sa dalan uban kanila gikan sa layo. Sumunay unod niya nangutana kaniya ang iyang mga tinunan, asa man kita makuha og pan aron ipakaon niining mga tawana, awaaw kining dapita. Pila ka mga buok sa inyong pare, sa inyong pan, ngutana si Jesus. Bitubag sila. Unya gipalingkod ni Jesus sa yuta ang mga tao, ikuha niya og 7 ka pan og nagpasalamat siya sa Dios. Human nini gipikas-pikas niya ang pan og gingadto sa iyang mga tinunan, gihatag aron ilang giapod-apod o giapod-apod sa mga tao, gituman kini sa mga tinunan. May pipila usab kanila nga gagmay isda. Gipananginan kini ni Jesus o gipaapod-apod sa iyang mga tinunan ngadto sa mga tao, nangaon ng tanan og iyang gibusog, mga 4,000 silang tanan. Kana ide og 7 ka bukag salin o nahipos sa mga tinunan. Unya gipapauli ni Jesus ang mga tao og misakay dayon siya sa sakinan uban sa iyang mga tinunan. Sa sakinan na ni Pajero tingali ngadto sa yuta sa Dalma Mota. Sa to pa
Ang busog yun. Sa to pre, ang Ginoo, muhatag is taong gigutom. Oh, That is a miracle ang ebanghelyo mga kigsunan. Oh, yano kayo. Yano kayo. Siya pambit mo na. Yano kayong gisakyan dili kuan nga mahalon nga maskinan. Sakayan lang nga kahoy nga mulutaw. Wa kini katig. Mo ilang gisakyan. Yung ngadto sa salaing dapit nagkatunggi pangyawaan. Ni ang 4,000 katao nga nakakaon na sa paan nagabusog niya paghumana na nangita sila ni Jesus. Kung asa naman si Jesus, usa mi apa sila, sakay sila sa mga sakayan nunay katig. Kung dito naabda nila si Jesus na nanambal sa mga masakiton. Kunya, mga igsuon ko, kini si Jesus, tao, apan moingon kang Jesus of Nazareth, help me, kabangan kagib niya, kagi apil mo man ang Nazareth. Kaya kanang Nazareth, mo kana ang iyang ikaduha, Jesus Nazareno, nga naa sa simbahan nga Katoliko. Kung ikaw, anaa ka ni Jesus Nazareno, anaa sa ka sa simbahan nga Katoliko. Pero gwa ka rin ha, may biya ka ang gisulti sa pare ni ingon man sa pagsulti. Nga, nibiya sila, kay nagtuo ma sila na kining simbahan na dili makaluwas. Isang ding simbahan makaluwas ang ila, dili ang simbahan Katoliko, gitukod man ni Jesus na taga Nazareth. O kanang tinuod nga igsuon ko, na akong ipaambit kaninyo Sa ebanghelyo. ang ilyo pasa kay din na 4,000 ka mga tao nga puso niyang uban gani niingon nga dito milagro kay Maayong gabi, minaw ko Brad Iwaydi, minaw sad kang sa Latin. Brad Iwaydi, gabi, okay. So, limay ka na mga siman apologies. Nibyo sa itong mga simple niya. Muna nga, sa mga punto mga kaigsunan nga tagamtang ni anaman tayo mga followers, viewers. Ang broganan mo, God ka natay. God is always alive. Kanon ni buhay ang Diyos. So, kato nanudlo nga ang Diyos namatay literal sa iyo ng panudlo. Wa pa na kamubo ng uban. Hindi kadawat pa. So, nindot pambit ng Brother Dale nga usa sa mga makita na ito nga milagro gahom sa Diyos nga igamit din ni Kristo. kanang gisulti 4,000 ka mga tao. kanang gisulti nila rin ha nga kanang kuan orasyon nga kuan kanang Sa mga orasyon mga pangtagak swakwak na o pag sa kalibutan o kanang to sa kalibutan kanang gingon lang Dawin din mo sa una imo tong gidakop sa una. hapit gyud Ako ni mga kupte wa ko ti purti mo siya kapti ka ang dawinde tinuod na akong gisulti niyo ipakita ako sa dawinde kay ni mata man ko niya budag pag ang lawas na ko na ako'y pangutana unsay apelyido ni Jesus, Brad? Na pangutana del ni Brad Dakay Arokalib. apelido ni Jesus Nazareno Abdi kay si si Idil abdi kay nakatubag nga Jesus of Nazareth. So mingon ka Jesus akala na mong silingan nga ni Jesus mo imong gisampit wa ka mo sampit sa nasa simbahan nga Jesus kay sa Juan 19:19-20 na may tatak dito sa Inri sa babaw sa krus ni Jesus Christ. Inri Jesus Nazarios Rex Iudiorum. Jesus of Nazareth, the King of the Jews. tanawa Sakto si Brad Idel, aring laryosa nga ang kining Jesus of Nazareth. Kaya daga maglasing Jesus na may Jesus sa San Fernando, sa Caracar, sa Minglanilla, sa Cebu City. Dahil Jesus. O ingo nga Jesus Christ,
Amay Kristo sa bulangan daghan man na. Oh, Kristo. O bulangan daghan man na. Ah, di ba? Sakto, Jesus of Nazareth, unique siya na. Oh, muangkon sila na sila si Kristo. Oh, taga Jesus nga taga Nazareth. Oh. Sabi, yun. Oh. O bitaw ka na, magsakay kag jeep sa Bulacau o Tabunog to Cebu City, Bulacau. Kung modern bus, agi ka na, dito ng Cebu City, Kulon. Minsan na, ako silang Dr. Roy. Pero si Dr. Roy, originally, itong original, namatay naman sa pandemic, ang original. So, ang doktor, anong, ang nganla naman na murag na public knowledge sa mga tao nga, munaog ko dapit sa ilang Dr. Roy. Pero kanang Dr. Roy, patay na ang original bago itong pandemic. Sa ito pa, ang igamit nga, diyan dapit na lugar ba? Dr. Roy. So, muna nga, diyan dapit sa highway ba, in Bacalso Highway. Muna nga, kisa Jesus taga Nazaret. Sakto si Dale, Jesus of Nazaret. Muna itubag, Brad, Dakay Arokalib, Plaza Boy. Ano siya? Brigidor ni siya, Brad Ilyong, Brad Iman yung pinado. Si Bini Gugutano, ugmaso sa Divinity of Christ sa Kalawisan o OMF sa Safety Cebu, sa Lapu-Lapu City. Ug si Anthony Caballero, recognize o Ricky Empleo, ug uban pa si Julius Lawas, o si Mare Del, sa Miyagi, si Jerome, na murak ni Ubos Gamay si Del, kay Pongga, chapter si Del, na safety ka, waka Mare, pero Sirgador po, duwa, Mare. Kasi ipaabot mo Del, sa Sila si Julio, sila si Ihaw, duha ka Rusty. litson. Duha ka litso, duha murot, ang duha, ang usa, nagpabilin. Oh. Program doon na pa ni Ari na akong mga kauban, ako itong ipatad. Bitaw, no? Oh. Lugar di ay iyang apelido, Brad? Gitubag mo ka na? Lugar di ay iyang apelido? Okay, itong panahon na ako may apelido ang tao. Doon na may apelido itong panahon na, Tinood. Kanang ngalan ra kay kanagong ang imong pangutan na da kay Arokalib si Jesus Christ di mo gud taga yuta taga langit mo na siya. Juan 8:23 Biblia. Ako nanaog gikan sa langit ang anak sa tao Juan 3 versikulo 13. Sa to ba ang apelyido nito natas yutanon dili to ma-compare si Jesus Christ nga pareha na to natin apelyido kay pure tao man ta. Nga si Kristo pure tao, pure nga Dios. 100% God, 100% man. Itawag ng hypostatic union of Christ. Both human and divine sa second divine person, muna Jesus Christ. So, di mo matandi Jesus Christ na to. Kaya Diyos ang taong matuod mo to. Kita tao rin mo taong matuod. Di ba, Brad Dale? Oh. Muna dakay ro kalib kay mingon ka lugar. Di ba na paradaling sabton nga mingon ta nga sa lugar nga ito kung analogy niyo nga ya dapitang lugar ha. Arita sa tisa ilang jikyo tisa sumay sa hari sa tisa yung kalugar nga tisa ana. Jipri tisa ana. Sumay. Pero murag na common name na ba ato. Pero kung imong apeliduhan gyud Jesus of Nazareth kay wa may lain Jesus nga taga Nazareth para ma-identify gyud pero himuon gyud imong pareha nato dili mo matandi kay Diyos ug daw matuod si Kristo dili taga langit. Oh. Yeshua hamasyak sa Hebrew language. Una, ya katong nangutan na sa usang paghagbong sa wakwa. Oh, tagbuha wakwa. Mora ning pulunga, tura ingon ka kuga batumi. Kuga batur. Kubistarbi. Mora na. Inyo nang saguon ni barog mo tus kangiog di mo mga isog mo. Yan ay wakwak magi puwak yun. Bita tinangon. Kay orasyon ka na Diyos Amahan, Diyos Yeah. Anak. Diyos Pasudlon mo sa mansyon ni Dilip tindakuha. Kapag mo white lead ang sana. Dere do. Ha? Dere mansyon tindakuha gyud. Nya. Oh, dara. Iganti kining kuang idil. Oh. So, diha yung mga kaigsunan, perting dako dili ni balay ideal. Kung sa dito wag ini. Juan, building. Building na.
Building na. Tindak. Mato ba? Haligi ang haligi. Mato ba sa kumpare na ko ang Oo. pero nga wala patay na. Oh. Hagbong tanang materialis ingon. Pre, nahagbong man dagang materialis nga nagtagpo mo yung kabilya na sa tukod kag kuan. Ingo, magtukod nugbay akong anak sa dili man bay tukuron pre. Unsa man? Building. Anong mingong kang building siya? Pagkadag ko ng mga materialis. Oh, muna building. O building yun. Unsa may mensahe mo del sa karong kuan umabot nga kaning Miyerkules sa Badles, February 14. Na timing nga ang February 14 public knowledge sa tibuok kalibutan nga kining Valentine's Day. Unya ang Miyerkules sa Badles tali sa Pebrero 4 March 11 magpili og pizza diha nga mahitukma nga ika 40 ka adlaw nga duol ang takdol ang buwan. Walay labot ang ihap ang Domingo. So munay nya na timingan man sumala sa kalendaryo nya sa Iglesia Katolika Romana February 14 ang Miyerkules sa Badles. So kanang Miyerkules sa Badles abstinensya na nya fasting. Buto sa bot di ta mo karne o dili ta magbusog kanang gamay lang fasting. Duha ra kada adlaw at tibok tuig duha ra ka adlaw Miyerkules sa Badles o Good Friday o Biyernes Santo. So ba mga adlaw pwede nang kakaon. So mo nay agda sa simbahan timing kana Brother Del kay kanang Valentine's Day murag di gid kapugnan nga lalaki kag babae gawas anang naapo nang isig ka lalaki isig ka babae lagi mga same sex union ana pero kanang isig ka opposite sex nga lalaki kag babae mag-check-in mag-lodge sa hotel uban pa mapuno gyud ana Brother unod-unod man na. So gipananglit man na simbahan gi example adunay positive ka man ang Iglesia Katolika nga pagdili ka og baboy kay aron pagpugong sa lami ba kay lami man ang baboy sa ato ba pugog lami unsa may imong mensahe Brother Del ito mo din Miyerkules sa Badles nga maabot kay sumad sa badaw lahi naman ang pizza pod sige Ang Miyerkules sa Bagles, mo ka nang ipisidaan sa Ginoo nga kuan ka, magpuasa. Unya sa kining kuan sa tuig ikaduha Brad, ang abstinensya de ko karne lagi ang ikaduha nga kuan Biyernes Santo Valentine's Day Valentine's Day. oh timing mo nang Miyerkules sa Badles Miyerkules Ang gyud buti pasabot ang ipasangyaw sa Ginoo. Ang kanang Valentine's Day, unungon na ng kitiyot. Din magpuasa na. oh bitan Unang itunong na din kay sa mga imuom lang duwa ng Valentine's Day. Kung dili mag-ampo. Ngayo sa- giga Saudi Arabia oh Brigido Runisa Brad Edel taga Kwakwak oh mensahe gyud Oh. say shout out ana anay Oh, Brad Brigido sige Oh, taga kuwa kung isog ka. Ato ka tong mingaw ko yung buntod nga. Alam ka ang wakwak ato ka magtindog. oh Yamingong ka kugabatumi, kugabator, kubistarbe. Puwak ng wakwak. aday Puwak mo itong mga langgam gihimo siyawa. aday Gitudlo. Kay dagiton sila. Mo ka ng pulunga nga gipaabot sa uban. nya balik tayo del sa Valentine's Day usay mo to mensahe no ito gano Valentine's Day, gitunong ka na sa pagpuasa. abstinensya Oo, di siya di Jim ko baboy di na ka baboy tanaw buto sa babae di na ka na ang imong kuno na mao gyud ang Ginoo na mo na ipasabot na di kay uwag-uwag bilin mga panty din sa mga lingkuranan dito sa naarabag yun sa apo pa as tilang buwanga wala mong yun mo kuwang sa Diyos. Di Carlo Brinas Opo, doktrina man daw ng demonyo maglikay og pagkaon og karne 1 Timoteo 4:3-4 Ano? doktrina man daw na sa demonyo ang pagkaon karne doktrina ko ang demonyo George Iborra Brigadier Runisa ang pagkaon karne doktrina ko no sa demonyo Dili na doktrina sa demonyo.
doktrina na ni Kristo. Ang demonyo suon lang. Brad, Oh, nya. isuon na sila. Di nagikan si Inday. Ito mo simbahan ron, Day. Katong gitabi ni Brad Idiel, lanay ang demonyo ato og dili mudagan. Kato ko ni mong gitabi nga orasyon. Matubang brigadier ni sa gikan Saudi Arabia. Kadtong gitabi ni Brad Idiel, lanay ang demonyo ato og dili mudagan. Ngulanay gyud ang demonyo di mudagan siya. Dagan. Og di mudagan lanay gyud. Lanay. Oh. Dagan. Interpretasyon ba na G. Carlo Barinas 1 Timothy 4:3-4 nga doktrina sa demonyo ang dili paglikay ka o karne. Kung high blood ka o diabetes ba dia kay red meat man ang karne, kay baka nang baboy, makataas sa creatinine. Red meat ba. Sa to pa kung madao taas ka creatinine, kuyaw man ang kidney madaot niya dialysis patay gihapon. Muna nga likaya na matubas sa doktor nga ang doktor suminto na sa Dios. Sirak na 8:15. So muna nga usa sa punto nga paglikay og kaon, pero kung makadaot og mukaog karne si mong igsoon, kung dili mukaog karne nga makadaot ya makaangin sa atong igsoon nga pagkanaw karne ay lapakan na. 1 Korinto 8:13. So dili pagkanon. Pero duha man kadlaw ang giagda simbahan nga di ta mukaog karne. Biyernes Santo ug Miyerkules sa Badles. Ako nakakaon mo kog kuan Idiel 2017 kining paklay ba Oh, sa punta dito hapit na ugma pista na punta church Cebu City, pero dugay na to 2017 ya Miyerkules sa Badles pag kayo gutom kayo kaon ko sa paghuman og hungit paklay baboy sa Miyerkules sa Badles meron sa to inya ngutana kong Grandmaster Latin Monsignor CJ ingko Monsignor nakasala ko ito nga kakaon ko kining paklay nga baboy niya Miyerkules sa Badles sa baron. Kung wa ka mahibaw, wa kay sa. Nya, oh. Nya wa malagi wa ta kay bawo kay. If there is a new knowledge, why sa? If there is a little knowledge, gamay og sa. If there is a full knowledge, mo na dakok sa. So kinahanglan nga gamit gyud ang filosofiya ba kay abdik ta ana kay di ta kay mabasa mauna. Sud man na kay hindi man na prinsipyo sa simbahang Katoliko Romano. Lino Bayadog watching Brad Idel. So muna Brad Idel ang usa sa mga master sa orasyon kay probinan nimo kay kini mong mansion o building nga ipuy-an nimo naam koy insa to gitaparan nimong anak ato sa Amerika. Insa to ingon? oh, babae. Insa yun sa siya? Ingon, gingna niya nga nung ni am kadere. Oh. Ang ato nagbiin mga alauna. Oh. Yan. Ningon ng babae nga magbuot di ka. Siya pahawa dire oy. Oh. Ano magbuot kang ako ning bahay, ako yung magbuot nimo. Oh. Amo to ni pahawa. Kung lagi mo balik, pagbalik is kong anak kasi yan ang usara, wa yang pamilya, wan aman. So siguro ba dako ng building ni ay dili na ni. Una, Balay mag-isom sa ako kasaka mo ni taas pero og saka ko ro gabi di gyud mo saka mag-isom sulan mo kuan. di dapat sa kang Iway di Jobe Jelosimo si Lino Bayabog. Good morning naman mo Brad Lino. Gabi pa ron. sipong. Wa may mensahe sa kuan. Way message. Mensahe Brad Dede singon mo na higayon nga babae. Aw estudyante to. Estudyante dire kay nang ngumpanya to sila din hapit dire. Nya ko adto mo sa dito pag sabot kay ari mo Good evening, Day. ang kadungog. Nya yung nagsaka ang laki. Pagabot to sa taas kayo di daga mo pabalik di sa silong. Isa di ta maadto dito sa taas kay dunay sa kapamilyahan nga nagpuyo din ha. So nga usa ka pamilyahan. Nato third eye daw yung kuan. Ha? Nakita niya, nagkipakita siya. Tingali kay ingon sa kapamilyahan no. Also, una nga, pray mong bata, di gito mahadlok, no? Sige, ikaw po, liwato nimo. Pero, kay Kuan, di basta-basta ni nga na. Uban, matarantarang uban, brother, mo na madiscuss yung uban, mahulog.
mao na sila kay Mamatay. wa mo sila kuan god kanang kagibag na Latin orasyon. sama nako Oo. kagi ko hakpon ko sa agta Oh. kagi ko na Itong bitin, siya to, luhod ang bitin. o niya Sa Latin, pero nakakailin Latin, muluhod ang bitin. no, Tinuod ba ning Brother Del kay gibalita man sa Sansar nga ang probinsya sa North Cebu ito sa helicopter ko no nga panghulog ng kubra. tinuod na kay Kubra, unya, may daggo namong iro daw ngilingig binang iro nimo. nganong gihog na sa kabukiran Oh, kana sige. tungod kay kining atong mga igsoon nga mga purdoy inta na pobre mo adto mas kabukiran mamutol ng kahoy nya ulingo nila Mao dai. mo nang gihagbunga din ang mga has nga mga mala may mo adto Matay yung mga tao na. patay sila mo adto tuwa may dito ihakbo o man dire Di ba sa basa kubra, imbis walay kubra ng Cebu no, nanon. alaan man na sa lasang ano mga kakawayan kay nananom mga diin mga wa malang Bitaw tinon. do katuig adto sila ay man tinanom pa din na wa naman ingong bukton sa kadakas sa tao putlo naman nila Di naman da orasyon, Brother Del, kana na yung mga mananapa. ay Kana mga kubra na. ano ni mamada Oh. So may spagay ng orasyon na. mo gamit nila sa orasyon ni San Miguel Aday. orasyon ni San Miguel isto mihi baltios ida mihi prodio it indio more quisit quisum quisit hum dominus inim sikut Dios ub jab salvator ator irintis itingui bala muerte la muerte cruz qualis cruz italis cruz populus cruz ab kui romanos ingong kas kamot mo na itong bitin tundok na nimo atras dagan Pasti lang yung kiyawan ng orasyon. Lisod ko ako na Brother Del yung mga orasyon na sa bitin ano. San Miguel kamo gas orasyon ni San Miguel sa kanang pagkuha sa bitin luhod man bitin gihimom na sa tong uyuan katong niadto sa Mindanao Oh. at ako imbitin ingong babae mga Muslim ayaw adto patay ka dako imbitin so dito sa ilang ilabhan Oh. Isay man ng dapit ng ikaw sa diri dapita na ana ikap niya din ha yun kuptan din niya Oh. pagkupot niya dito sa tumoy unahan dito ang barog niyo ana ya karong gahinay po duong niya dinha siyang paa ni luhod Ang bitin. kubra Kubra to dili. sawa dako kayo Dako kayo? mukha og tao Labaw to. labaw po sa kubra ayan yung kuha iyang mistiso nga kita ikalabaha pampako nila yung putol ang tanang kahoy nga ingog bukton sa tao dinagalibot Ngatoy, linatin, hindi lang nga di ta makita ano. ha Hindi ta makita ba? Nasat? oy Orasyon nga di makita. naaman pero dili lagi Latin dili ini kalibutan na kanang ingon lang nga mga Latin sa agi master sa uban mga tao kay ang matod ba akong amigong hapon nga daghang iyong mukutkot niya mo kusi ana mga puti nga tao di mo sila dutlan ng orasyon na Katong ingon mo nga Hapon, Japanese mo man ay atong gidala ni atong gidala ni Reverend Father Lucas Inok sa Buhisan Church Cebu City nga pero dito pa na sa Father Lucas Inok. Atong ipabunyagan nito ang Japanese nga dili siya Katoliko. Si Brad Adam ug si GQ luhod to. Luhod oy. Unya napatoy gidano mo ni nako pa dito si babae do kubok aglipay og Iglesia ng Kristo bunyagan ni Reverend Father Lucas Inok. Unya usa tong hapon una tong mga babae do nya di man bunyagan kung Katoliko ka nagi birth certificate nga sila dili siya Katoliko. Kanang hapon kun wa pa na bunyagi buang na. Ade Optional ka nagpagkita daghan kayo ko gingaharian ni sa mga kuan dili engkanto. sus kuyawa yung gitrabaho ano no nga bantay sa imong sister-in-law nga tuwa sa Amerika. Ako ingnan nga amigoha muna tambag nako kay ang tambag sa ubang mga bananambal nga mga may laki mo man di mihimo lisod ni kay usod Dahil kuhan ba doon, namutanan mo si Lino Bayadog. Kanang mga orasyon sa mga
Unsa Majikiro? Sakto na brad? Oh. Sakto na sa tao. Ha? Sakto sa tao magtanaw. Pero sa dili tao, katawan na. Ade, Oh. nisupak na sa Dios kabuton. Nga Majikiro ba? Prihara na sa kanang gamit ubang orasyon sa kaning Latin. Mura Oh. na. Dili mo ng kalibutan na. Di mo na gikan sa Dios nga orasyon. Ano orasyon sa Dios? Matod pa ni Monsignor Caetano Gilbolinggo Ramas sa Latin. Oh. Karang mga Latin lang sinagulan ko na. Mo na yung Sinagulan ba? Sito sa Latin sa Dios. Si Ibro Linggo. dito ra ba ka ng opisyal niya no? Oh, Sa sa una nakaagi ka dito, katedral. Ingon ko agi siya. Pero wa siya magkuan yung purme pagkapare ingon siya. 21 na edad. Pila? 21, 22. Iko Lakaw ba? sampit ko siya iko senyor. Siya sana. Iko anhi ko di sa katedral kay opisyal ko. Puro sumang sirado. Mga pare dili puro sumang gikupisalan. Kuhay maayo anak ko nimong opisyal. O siya dili dool bili. Ato kamiran duha. Mga sa tuiga ka to, wapay pandemic. Opa. Ah. Bay ako pag-opisyal ba? Ako Monsignor. Sa akong mga mata, nakita ko sa kababayang hubo. Kita yung buto, Monsignor. Oh. Ingon siya, kudako ko siya na Monsignor. Kaya nakita ko siya, dako siya. Wakay siya. Oh. Ingon Monsignor. Oh, ito. Kagaatag mata harong makita. Ang sadaan na katong babae nganong guhubo mo siya. Oh. Oh. Ikaw nakakita uway sa kung sa mo na may mata nimo gihimo na sa Dios. Oh. Ano subag ang tubag nimo sino? Sakto gid sa uban na mortal sin na di man na. Pare ko nang ngilngi ng pareha. Oh. 20 bugul bida seminaryo mo na nga. Kita ka antak mata sa kinobra kita. Ta na Biblia Sirach 36:22. Wala lang ang kalipay sa mata sa lalaki mutan-aw gwapong babae. Mutan-aw. Asa dapit na? Sirach 36:22. Sabi ni Sirach mo ha? Na. Sige, Sirach 36:22. Babasa gino yung idela, litra yun. Sirak 36:22. 36. Kamukha ni Badchok Fernandez si Idel. Niya nadakpan niya ang adventure sa Miyagi sa Talisay City area. Ang traffic enforcer gihold ang adventure ni Brad Idel. Ikoban siyang anak mo drive niya yung partner. Ngingon nga violation mo. Pagtanaw sa salamin, oh, ikaw din ni Mayor? So si Idel kamukha ni Badchok Fernandez. Mo na nga ingon siya. Ingon itong traffic police. May ikaw din ni Mayor? Sa tuwa dakpa ang adventure pero dili to si Badchok. Si Idel ni. Pero amigo na sila, kaila po na sila. Si Ibdeman. Nada, So 36 mo ka. 36:22. 26 22. 22. Oo, kana. 22. Dali. O si. Basaon ako. Oh. 22. Hayagang Idel no kita mo man. Ang katahom sa usa ka babae makalipay sa usa ka lalaki. Nga brigidor ni sa paminaw. Walay mas manindot pa nga tan-awon alang sa mga mata sa tao. Oh. Jikyo, uminaw. Diyos Terapel. Ang katahom sa usa ka babae makalipay sa usa ka lalaki. Walay mas manindot pa sa tan-awon alang sa mata sa tao. Tanawa? Kalipay di sala di. No, di sala. Kung ang usa ka babae maayo o maaghop diha sa iyang pagpanulti, ang iyang bana mao ang labing palaran sa mga lalaki. Jeffrey Amaba is watching. Matirgahan ni Bio na Pardo Cebu City. Isa? Jeffrey Amaba si Brigad Kanatay. Si Jeffrey dili Jeffrey Kiliosa lahi to. Shout out si Jeffrey Kiliosa. Idel. Kumusta? Kumusta? Jeffrey. Jeff? Dili mo sila sa una no? Kare no? Wang kari. Jeffrey dai daghan to mo si sa una eh. Wang kari. Wala ba? Awa ka rin man siya na mo dai. Wala si katong kunta ni Bracho. Iksyon Ramon. Alvin to. Sila sinubin daghan to mga kuan. Kasama si Alvin doon. Awan may makita. Mga god died literal mo to sila. So daghan kay mga kuan rin niya. Dili ka na garbo bro. Garbo bitaw, sulba ng tana no. Garbo eh. Garbo tinood. Tinuod yun. Kanang matawa namin kung nga di umatay ang Diyos.
Bitaw tinuod. Nakasaan na sila kayo umingom sila nga kuan. Sa Umingom sila. garbo mo ra nig laing reliyon brad ideal day kana mo ra mga prosante nga di gid mo surrender ang mga prosante mga iglesia, born again, baptist nga sa Jehovah, sa Seventh Adventist. Di mo ni surrender sa Katoliko, mingom sila nga sayop ang Katoliko. Garbo na lang gid ano. O kung luminaw mo sa katapusan sultis pare, kung katoliko mo niya to, di bisa mo munimba. Bitaw tinuod. Oo, Pila ka tuig nag Bible study before mass sa San Fernando lungsod sa San Isidro Labrador? Kay ikaw may gauna de kamo si Boy Alporque, ikaw kay sila si Brad Jerome ug si Brad Julius wala pa man ano. Dili pa man na si FD, ikaw may legend na si FD San Fernando. oo. Oh, Kana sila mga batanon sila tinudluan na namo. oh sige. Ha? Induan ninyo na sige. Di na San Fernando ako pagkuanan ako sultin ako sa simbahan kay si Brad kuan inihawa man ako ni Puli Hmm. 2004 ni sugod ko pagsulti dahan tod gyud Buntag sa iyo, Edel. buntag sayo Sa di pang misa, no? sa di pa misa kay di ko musulti tunay yun hubog ko ron kasulti ko buntag sayo gyud na Oh, tinaw na. oh niya Hangtod sa 12 ka tuig Tudugaya de Edel. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 pila pila mo tuig Oh, okay, hapit na. Dugay. Lugay kayo. Nya kisa di pare ni kuan mo? Pader. Sila si Father Leo Cabahog, Oh. sila si Father Bultron Batanon, Oh. Isa pa. niya ni Abu. Di ba gisugat ka na sa pare ito pag Bible study no? Oo. Pag Bible study before mass. Pinguno sulti. Brad John Porca, yung mga amigo ni Biyo mo. Kisa? John Porca. Kauban mo BOS sa una. O si John Purka. Oo. Kumusta John? Purka. Ako ang pumulimot ni mo. Shout out Brad Jose Salvador o sa George Jorindiri sa watching from Pardo. Sa Brad, padayon Brad, sa to? Sa kuan? Siyam to itong isugutan. Sa gisugat ka pare, nag-Bible study sa di pa magmisa Ang sa akong isulti ninyo nga mag-ampo mo. Kaya primero kong sulti yun, din ha, ibarog na ko din ha sa pulpito. O pa kung barog sa pulpito, dito ko sa atubangan sa altar, nihangyo ko sa Espiritu Santo, ngaya akong lamdagan na makahimo ko pagsulti sa mga ayong mga pulong na maka-usap sa tao. Nya gisugat ka sa pare Edel. Sa to pare. Karon, pagsulti na ko, purting tinawa, hastang tinawa yun. Gasubay ko sa daan, nag-ayag yun kayo. Paduhong na ito sa akong tapusan akong isulti. Pag human akong isulti, kuha na 5 minuto sa mong misa ang pare, nilakaw na ko dito agi sa luyos simbabi nga na. Nakita mo na ko sa panibulto, purting sugang nilakaw. Nya. Ay, Kasutana na siya. sa tana, yun, ay, kasabaan di ko ani. Kasabaan ko, di lang kong tubag. Di karon sa layo pa siya, gatunol pa siya ang kamot, yun naman na. Oh. Sa tuba, magkiglamano na ko. Oh. Tulong siya ang kamot. Pagdoon niya sa lamano ta kay, tulong na ta rin ni simbahan. Ano naman? Duha naman sila. Pare. O si Pare Leo siya. Oh. Tulong na ta. Yung anong tuwa mo ta rin. Sinaan man ka. Sulti ka ganyan. Sulti ka man. Bayo. Yung pagkaminaw, nindot kayo. Minag yung pare na yun. Oh, minaw eh. Hindi kami nagsabaan ka. Bating sa to ni daig sa Oh. sa inyong gibuhat Kaya na. ako ni- Wala na lagi Bible study before mas ang mga sibdi ron de San Fernando. Sila si Brad Julius Lawas, Brad Jerome. Wala na sila Bible study before mas. Gawas ninyo ni Boy Alporque sa una ug ikaw, Brad Didel. Wala na mo kamo sa una mo ikaw. Was lang suway no? Wa tingali. Ha? Na may iladang kunkuan sad kanang Sinakol. tigo. tigo. Na naman Noon wala na Bible rally sa. Dili nganong naam na ibutang dito adto na dapit sa merkado. Tuy daghang tao magiagi. Pero makasabot ba? Bitate no. Ningon man sa katapusan sulti sa pare. Ayaw tan-awa among masala. Kundili ang pagsalig sa inyong simbahan. Puro na sa kadipinsa na ko anang dili katoliko.
Nakara ito mga pares yung perando sa inyong balay rin. Oh, kadaghan. Pero di pa ni mansion, di pa ni building. Ingon na. Building na ba? Atong una, kuan pa kanang mopo pambahay, pero gwapo gyapon kayo. Oo, bitaw no. Yang gipadakaan man sa kong bata. Oo, to sa Amerika. Oh, Amerika ni ari diri nga padakaan ko ni pa. Mo to no habong kanang materiali siningon akong kumpare nga silingan maestro. Ingon pre, mag-uno sa mo din na pre. Magtukod mo bahay akong anak. Siya, tanaw ko pre, di magbahay to kuron. Unsa man pre sa building. O, di pa nga akong anak mo siya nga laki. Ay ka 5. Nganlay. Si Ninel Labiusa. Usa ka ilansad siya sa pagkakonsihal diri sa Panataran sa baryo Oragon. Oo. Nya karon pero ako minaw lang ko dini kadaw kong anak pero iniabot niya pa tuan lapit sa akong isultian okay lang tanan ko di ka sa akong una ba ko di ka kadaw kay mga kwarta laog mga tao laog kwarta Bitaw no. Kwarta, But gyud. buying it gado. Hakpon pag human sa ediksyon di wa sa kadaog yun pagkarong bago doon na ni kuan yan timbaya ingon boss lansad usab ingon siya kato ako paglansad katapusan lang to ngano maihagad ko ni akong kibawo ingon akong bata di na ko ni ihagad ang akong kibawo katong giyo na akong ihagad wa man niya sila aning mga pulpul nga mga nidaog parte dag kwarta palit aw Bitaw. maganto sila muna So, muna brother, salamat kayo sa pagpambit mo sa kon. Murag happy to man mo akong sabi ng Prende. mutada Nagano si Jeffrey Amaba, Brad John Porca, si Lino, ug si Giancarlo Nibiog, si Dakay Arocalib, Charlie Mike, ug Elias Kerubin. So si Brigido Ornesa po sa Gika Saudi Arabia. na sa dere Wala, kita biyo sa kay worldwide gani ang kanon mga Saudi Arabia So daghang mga kuan mga CFD pod nga God kanatay nga abroad pod uban nga gadayad ng uban. So muna nga bining ko tanong sa Lapu-Lapu City kita tug mabuhon dito para chapter president sa CFD sa kuan si Brad Makong si Brad Gregory to organize. So God bless Brother Dale niya. pabinawa niya mo sa atong imong ng mura Adiwayar ilang ba sa layo pa man. Si Til o si paminaw mo kay akong isulti ang mga kaagi sa atong mahal nga birhen City Palabras sa kuan na maggawas tanang mga sa mga orasyon din ha Bra katapusan ba sa kuan? Mabati 8:29